Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Chin Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Kaigsunan atol ni ining adlaw sa gugma ato ang hangyoon ng Dios nga ang tanan unta natong pakiglambigit sa usag-usa gamhan sa iyahang makaalim ug makabuhi nga gugma sa ngalan sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsalmot ni ining panagtigom, pinaagi sa paghinulsol nato sa tanan natong mga kalapasan.
kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong. Sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo, dinhi ka nahamo. Kiniamong gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Leviticus. Ang Ginoo mingon kang Moises o kang Aaron. Kung ang usa ka tawo may hubag o butoy o nuka o mahimo kining sanla, dad-a siya ngadto sa pari nga usa sa mga anak ni Aaron. Nan, sanlahon siya o busa hugaw. Ang pari kinahanglan mag-isip kaniya nga hugaw. Ang sakit niya anaa sa iyang ulo. Ang sanlahon kinahanglan nga magsulob og gisiun nga sapot og ipadunghay niya ang iyang buhok og tabunan niya ang ibabaw niyang ngabil og muingon siya sa kusog nga tingog. Hugaw ako. Hugaw ako. Magpabilin siyang hugaw samtang anaa pa kaniya ang sakit. Ug kay hugaw man siya, magpuyo siya nga mag-inusara sa usa ka puluyanan sa gawas sa kampo. Ang pulong sa Ginoo.
agad ang upako kanimo Ginoo. Sa panahon sa kagulanan, ugi puno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan, ugi puno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Bulahan ng tawo, kansang kalapasan gipapas, kansang sala gitabunan. Bulahan ng tawo, nga wala pa sang inli sa Ginoo. Kansang Espiritu, walay kasalanan. Nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan, ugi puno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Unyagila ko ang akong sala kanimo, ang akong kalapasan wala na ko ilimot. Miingon ako, itugan ko ang akong mga sala ngadto sa Ginoo. Ugi mong gikuha ang akong sala. Nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan, ugi puno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Paglipay diha sa Ginoo ug pagsadya, kamong mga matarong pagsadya, kamong tanang mga matarong o kasing-kasing. Nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan, ugi puno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan, ugi puno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Busa, kun mukaon umiinom kamo o magbuhat bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Paningkamuti nga dili kamo makaangin sa pagpakasala sa mga Hudeo o sa mga dili Hudeo o sa simbahan sa Dios. Awata ang akong gibuhat, gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang tao sa tanan kong gibuhat, sa walay paghunahuna sa kaugalingon kong kaayuhan, kundili sa kaayuhan sa tanan, aron sila maluwas.
busa, panig-ingon kamo kanako, sama, nga nanig-ingon ako kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Alaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni Marcos. Inyaw ni Ginoo. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, milhod ug mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, kun buot ka, makaayo ka kanako. Naluoy si Jesus kaniya, ug gihikap niya ang sanlahon ug miingon, buot ko, mamaayo ka. Diha-diha naayo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus ug gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adto adayon ang pare og pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Apan milakaw ang tao og nanugilon hinoon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayod niyang panugilon, ug tungod niini, si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabilin na lamang siya sa mga dapit nga awaaw, ug nangadto kaniya ang mga tao nga gikan sa nagkalain-laing dapit. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Haleluya, O Kristo. Nga kaigsoonan, diha kuno'y gibantog nga faith healer nga nagpahigayon og healing session sa usa ka lugar. Automatically, midugok ang daghan kaayong mga masakiton. Hasta na ang mga osyosero kung unsa katinood kining maong gahom sa pag-ayo sa mga sakit. Usa sa mga naghago gyud og linya o nagpaabot sa iyang turno, mao ang usa ka batan-on kansang panit na puno sa mga patik. Kung pag-abot sa panahon nga siya na mo'y niduol sa maong inila nga faith healer, nagkanayon siya sa tumang pagpaubos. Reverend, dako kayo kog problema. Palihog in town, pray over me for my hearing. Wa pagay ka humagsulti makigsunan ang maong batanong lalaki, gikuptan dayon sa faith healer ang tangkag nga dunggan niini. Unya militok dayon og mga healing invocations nga makatando gayon. Taod-taod ang maong pagyamyam niya kay igo gitong namuwa ang dunggan sa maong batan-on. Unya paghumana miingon din niya. Miingon din ang maong faith healer. Now brother, tell me, how's your hearing? Nahingang hain taon ang batan-on og miingon. Wa ko masayod, Reverend. Siya dili, ikaw may nagdas, imong lawas, naadyog kay namatikdan. Nisamot kahingang ha ang batanog miingon. Wa, diyog ko masayod, anak Reverend. Kay, ugma pa man ang hearing sa kong kaso. Ugma pa na ito, may bawaan. Sige lang, muhatag ko ni mong feedback. Mga kaigsuunan,
sa makausapa. Gitagik sa atong Ginoo, pinaagi sa pulong ug sa buhat, ang pagkamapo ang nguron sa Dios. Wala niya panumbalinga ang risks of conflict and ripples of controversies nga posibleng mamugna sa iyang paglapas sa accepted social conventions and dominant religious customs aron lang magpakabana sa yangungo sa usa ka nobody nga sanlahon. Mga kaigsuunan, in biblical times, bisan unsang repulsive, scaly skin disease, gipakaingon dayon nga sanla. Sa karaang tugon, dihay mga higayon nga gilarawan ang Dios nga misilot sa mga masalaypon pinaagi sa sakit nga sanla. Palihog tanawan ninyo, Numbers chapter 12 verses 9 to 10. Busa nagdahom ang katawhan nga silot sa sala ang sanla. Busa bisag kinsa nga matakbuyan niini, giisip nga physically ill, ritually impure, socially ostracized, and economically or financially doomed. Mauni gisgutan sa unang pagbasa. Mauna nga dili nato ikatingala mga kaigsuunan nga ang naayo nga sanlahon mibati og mapasalamatong kalipay nga sangko gayod sa langit nga mao'y gitumbok usab sa ato ang salmo responsorio. Sulayan nato karon og tubag sa atong pamalandong kining pipila ka mga pangutana. First question. What did the unnamed leper specifically beg the Lord for? Unsa mang yung iyang gipangayo sa Ginoo? Lord, if you will it, you can make me clean. Kung kita patingali ang naa sa kahimtang sa maong sanlahon, di na tang magpaligoy-ligoy. Mudritso kita, Ginoo, ayuha in town ako. Pero tanawa ang gigamit sa sanlahon. Make me clean. Matud pa sa mga batid sa kasulatan makaigsuunan, sa original Greek, ang gipangayo kuno sa sanlahon, maukini, to be declared ritually pure. Mga kaigsuunan, ang mapangahason nga hangyo sa sanlahon, nga unta mahinlo siya, nagsugyot, nagipalabi niya ang iyang tinguha nga makasimba pag-usab sa Dios, tipon sa matuhoon nga katilingban, labaw sa iyang pangandoy nga makalingkawas sa maong talamayong kahimtang sa pagka sinalikway. Ginamhan sa halawom nga pagtuo ug sayod sa iyang pagkadili takos, ang sanlahon kumbinsido nga walay dili mahimo sa Ginoo. Apan, andam usab siya nga mudawat kun ugaling balibaran siya. Kay wala siya'y laing gisaligan gawas lamang sa kaluoy sa Ginoo. Kung ato i-paraphrase ang dialogue sa Santos nga Ebanghelyo nga baguhay lang gisangyaw, murag ingon ni ani ang dating, Lord, kahibaw ko nga gamhanan ka, makaayo ka kanako, pero nag-agad ragyod ni mo. Ako nakadawat naman ko sa kong kahimtang, ingon ni ani na gyud ko, namasin lang ko ba, basin di ay, ug maluoy ka kanako. Pagkaligon, pagkahugot sa iyang pagtuo, ug grabe ang iyang pagpaubos. Ug tungod ni ini mga kaigsaunan, divine providence and compassion made the unthinkable happen. Inay ang Ginoo, mao'y mataptan
sa gikahadlukan nga sakit, ang sanlahon na Hinoon mao'y natakdan sa wholeness and holiness sa Ginoo, pinaagi sa hikap nga makaalim, hikap nga tinukmod sa kaluoy. Makaigsuunan unsay leksyon nga makuha nato niini. Oh, sakto ginang atong alawiton nga kumon kayo, seek ye first the kingdom of God. Unaha ang iyang kahimayaan. Unaha ang pagsimba sa iyang kadayganan. And he who does that will never be last. Talawan ninyo palihog, Proverbs 3:6. Second question nga angay natong tubagon sa atong pamalandong karon. What could be the rationale behind the stern prohibition of the Lord to the leper not to tell anyone about the instantaneous cure? Unsa ka? Huwag nagpahipi niini. Malagmit mga kaigsoonan, ang Ginoo nagtinguha nga sa labing dali nga panahon, matuman dayon sa naayo nga sanlahon ang mga gilagda sa balaod mahitungod sa iyang official re-entry into mainstream community living. Sayod ang Ginoo mga kaigsoonan nga hangtod dili mahiling ug mapamatud-an ang sanlahon nga naayo siya sa mga pari sa templo, bisan in reality he was already cured. Ang maong sanlahon kanunay mamiligro nga akusahan nga violator sa strict quarantine batok sa mga sanlahon. Sayod ang Ginoo mga kaigsoonan nga bisan paggamhanan siya og iyang naayo na ang maong masakiton, sayod siya nga wala siya'y recognized authority to issue a certification of healing. Mautong gi-endorse dayon niya, go, ay naglangay-langay, ay nagsigpanabi, adto dayon sa mga pare sa templo. Pagpa-certify dito nga you are already cured. Haron immediately ma-restore ngadto sa maong tao ang iyang dignity and self-worth the soonest possible. Sa ato pa makigsuunan, ang maong prohibition, alang ra gyud ito sa kaayuhan sa maong sanlahon. So he only had the good of the leper in mind. Makigsuunan, nindot kaayo ang makuha na itong leksyon ini. Sa mata di ay sa Ginoo, alang sa Ginoo, ang pwedeng ituboy ng mga tawhanong pagtulunan, maulamang kadtong makaayo o dili makautot sa tao. Palihog pamalandungin ninyo. First letter of Paul to Timothy, chapter 1, verses 8 to 11. Posible usab mga kaigsoonan nga ang Ginoo naglikay nga makadani siya og mere curious audiences nga dali kay magpunsisok tungod lamang sa iyang miraculous deeds. Imbes real believing congregations nga magambahan tungod sa iyang transformative person and message. Naningkamot mga kaigsoonan ang Ginoo nga masabtan ni adtong gustong mamahimong iyang tinun-an nga ang lunsay nga pagkakabig nga to sa Dios dili resulta sa pagka-impressed by fireworks display of power, kundili bunga sa pagka-enlightened by the gradual progression of God's reign in our day-to-day life. Isip panapos mga kaigsuunan, ato ang tubagon kining katapusan nga pangutana. What distinguishes us, modern-day Christians, from the leper in today's gospel narrative as regards spreading the word? Mga kaigsuunan, tungod kay nahingpit na sa Ginoo ang kinatibuk ang gilapdon o giladmon sa mga buhat sa pagpangluwas, wala na idili ang pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod sa nabuhat sa Dios
dinhi sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Gani, gimanduan kita sa Ginoo mismo nga atong isangyaw ang tanan niyang gisulti o gibuhat in season and out of season to all creation in every corner of the world. Mark 16:15. Busa makaigsuunan, dili gid unta ta mag-ukon-ukon sa pagduol sa Ginoo alang sa atong mga gikinahanglan diha sa pag-ampo ug diha sa atong pagpaningkamot. Ug ingon usab, dili unta nato itungina ang maluluyong gugma sa Dios gikan kang bisan kinsa nga nanginahanglan niini. Ilabi na kadtong giisip sa maot nga katilingban nga mga modernong sanlahon or cancelled deplorables consisting of non-conforming untouchables, idiosyncratic unlovables, opinionated undesirables, and critical unbearables. Nya maunigihagit nato sa ikaduhang pagbasa. Makigsuunan, sa atong pagpangandam sa pagpangalawat, ato ang punon ng atong kasing-kasing og unahuna sa diwa sa Psalm 89 verses 1 to 2. I will sing of the mercies of the Lord all the days of my life and in all places. Ato isangyaw karon ang atong pagtuo. Itang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Magampo kita karon sa Amahan, pangayoon nato nga iyang bag-uhon ang makahinlo ug makaalim nga grasya sa iyang anak dinhi sa atong kalibutan karon. Ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa simbahan sa Dios sa tibuok kalibutan, nga mapadayag siya nga usa ka katilingban, diin ana anaa ang panaghiuli. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makapadton kanunay ug sa grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga managuyab labi na ang mga batan-on, nga magdilaab kanila ang mga langitnong birtude sa kaputli ug kaulay, nga dili sila matintal ug pagbuhat sa mga daotang buhat
ug nga magpadayon silang makasinati sa gugma sa Dios pinaagi sa ilang relasyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nagsubo tungod sa gugma, nga makabaton sila ug hingpit nga kahupayan ngadto sa Dios, ug nga madasig sila sa pagpadayon sa panaw sa kinabuhi, taliwala sa mga kalisod niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Arang kanila nga nangamatay na, nga mahinlo kanila si Kristo, ug dad-on sila ngadto sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Among Amahan ug Dios, tungod sa imong mga gasa sa kahupayan ug kalinaw, madasigon kaming magampo. Itugot ang among gipangayo nga puno sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga minahal, pag-ampo kamo nga ang ako og inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, maglimpyo og magbago unta kanamo kining halad. Ug himoa kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan. Alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa pagpakasala sa imong mga anak o pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay, imo silang gibalik pagpakighiusa kanimo, pinaagi sa dugo sa imong anak o sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang gihiusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan. Aron mausa sila, sama kanimo Amahan nga usa ikaw uban sa imong anak o sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan nga magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo ug templo sa Espiritu Santo. Ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel ug mga santos karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagtuaw. Oh,
Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu arong pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Hingpito na to karon ang atong mga pag-ampo o mga pagdaig, pinaagi sa pagsangpit sa Dios, amahan namo. Thank you.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunobos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa Espirituhanong Pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umarika sa akong kasing-kasing bisan sa Espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsali ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
magampo kita. Hup nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langit nun, imong himoon nga managhiusa sa usa ka gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuunan, matud pa, there are no lengths to which the Lord will not go just to restore our dignity and self-worth. In gratitude for this realization, we need to confront ourselves with these questions once in a while. Una, unsang bahina sa akong pagkatao o sa akong kinabuhi ang nakapahimulag o nakapaulaw kanako sa akong banay o sa katilingban na kinahanglan nakong harungon karon. Ikaduha, kinsa sa akong palibot ang mga giyamiran o gisalikway sa katilingban nga nanginahanglan sa ako ang presensya o pag-unong. Ang Ginoo man naka ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang hamili nga panalangin nga Dios nun, samtang nangandam kita nga musulod sa lain na pod nga liturhikanhong panahon. Ang Dios nga makagagahom sa tanan, manalangin unta kaninyo sa iyang kaluoy ug magpuno kaninyo sa makaluluwas nga kaalam. Mag-alima unta siya kaninyo kanunay sa mga pagtulunan sa pagtuo ug maghimo nga magpadayon kamo diha sa santos nga mga buhat. Magpadulong unta ang inyong mga lakang ngadto gayud kaniya ug magtultol kaninyo sa dalan sa kalinaw o gugma. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasaulog na ang misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and Family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and Family, Dr. Chin Rafanan and Family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and Family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and Family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and Family.